Manahut daw ba ganto? Manahuli maya na manahuli dito. Sunod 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 sunod. Ang ato kapi ba? Ang rikin na to. Dikirin na. Mayam ay manahuli. Na bro. Nan ba? Na bro ba? Net fatte. Mama ka tayo, mama po. Oh dada. Oh dada. Manahuli angang. Angang manahuli. Namun, siapa kayo daw mo? Siapa kayo daw mo nung ba? Nene dala pidi to na. Network shot sinan disra ko. Nene dala Network disturb ko.